Matod pa sa atong tubag sa Salmo, dili kanamo kanako Ginoo kundili sa imong ngalan ihatag ang himaya, ang mga pagdaig, ang mga kabantog, adto gyud ihatag sa Ginoo dili nato. Nya kanus aman mahitabo nga hatagan tag himaya sa katawhan sama sa nahitabo nila ni San Pablo, ni Bernabe, giisip sila nga mga Ginoo sa mga tao tungod kay naayo ang bakol nga nailhas mga tao nga bakol naayo sa usa ka milagro. Gitutukan ra ni Pablo unya tan-aw niya mituo man iyang giingnan tindog ni tindog dayon mao tong naayo ang bakol. Pero si San Pablo o si Bernabe nasayod nga ang ilang gigamit mao ang gahom ni Kristo nga nagpuyo diha nila pinaagi sa Espiritu Santo. Kaya ang Espiritu Santo naman to'y nagpadala ni Bernabe o ni Pablo ngadto sa lain-laing mga lugar. Lutoson sila, balhislain, pinaagi gyapon sa lamdag sa Espiritu Santo. Unsa may nindot nga mensahe ani sa atong kinabuhi na kon magsigi gid tag sunod sa gustos Ginoo, kamao lang kitang musunod, munindot gyud ang atong kinabuhi, nya makahatag sa tagkanindot sa kinabuhi sa uban. Gilingay mong tupad ing na nindot imong kinabuhi. Nanindot ra o naglisod na. Naglisod. Karon matod pa sa survey ni sakag yung maayo ang mga cases sa depression o kaning hikog bisan sa mga batanon. Mao na roy present nga phenomenon. Ngano man na tungod kay wa naman tahariis Ginoo. Unya ang mga tao karon sa nailang word nga gamiton karon atat. Unsa man ang atat? Attach kaayo ba? Nakasintro, focus kaayo sa pagpanindot sa ilang kinabuhi. Gusto gyud nga sila'y daygon, selfish kaayo. Bisan gani ka nang inig picture, nagpicture na, ana, amo kuha pag yun og iyang cellphone, pader pwede ta selfie. Anang selfie, selfish man na. Nang ikaw ra ba? I can picture myself. Ana, di na magkinahanglag laing tao. I can do it by myself. DIY. Do it yourself. Ana. Mo na roy uso nya ga-contest gawas nga selfish makig-contest pagyud sa uban mo na inig post diha sa social media makig-compete kung kinsay daghag views unya i-congratulate dayon katong naay mga millions nga mga views ana nya kaning wa gyud ni view maguol kay siya ra say view sa iyang gipost ana lingay mong tupad nga daghan kag followers ina ba inadaghan sa kag followers ay ikay palo nimo anya anha na diha mas stress nga naman kay mangandoy naman ta nga kita mo'y tagaag himaya pero ang naay Ginoo di gyud mangandoy nga tagaag himaya. Unsa man gipangandoyon sa mga tao nga naay Ginoo? Unsa ilang pangandoyon? Awa gid ay mo'y Ginoo. Wa mo kibaw kung sa inyong gipangandoy karon. Sige mong pangandoy nga mudaog mo aning atong raffle ticket. Ayaw ana ay.
ang pangandoya nga mopalit yun mo sa raffle ticket. Pero mangandoy kang mudaog, awa na, mayawaan na kadiha. Ang pangandoy yun sa mga tao nga naay Ginoo, nga makahatag sila og kaayuhan sa laing tao or sa tanang tao, dili sa ilang kaugalingon. Kanabang kita'y maghuna-huna nga makahatag tag kaayuhan sa uban. Nya dinhi sa atong parokya unsa may makahatag og kaayuhan, mopalit kag raffle ticket. Nya unsa may makaayos imong kaugalingon nga magtigom kag kwarta, ayaw palit og raffle ticket. Na karon hay may imong unahon ani, mopalit o dili mopalit. Kana nya sunod unsa man say buhaton gyapon nimo para sa atong parokya, gawas nga mopalit ka, usa ra man sa imong paliton kada buwan, pila ra man sa nang 200 kada buwan. Unsa may sunod buhaton? Mamaligya, suruya ng mga tao nga imong kaila, baligyai og ticket, balik-baliki, mura bag ka na bang manuroy isda, kat kita mo ng nuroy isda diya, sige man lag tuyok-tuyok isda, nagi, na magay na sila ka na ganing, kuan, sa tawag kanang megapon, speaker, trompa, nindot siguro, mga, kuan din mga organizations ba, mag-abang mong sakyanan niya, butangig trompa niya, isuroy nga to sa atong tanang barangay, ticket, raffle ticket, tag 200, niya ang premyo, duha ka buok premyo ani, unsa may premyo ana, gikan sa Ginoo o gikan sa tao, unsa may premyos Ginoo, kada ticket nga imong paliton, i-times og 100 times ang imong premyo. Mo na premyos Ginoo, 100 times. So 200 kada ticket, kada nimo palit naa na kay paabuton sa Ginoo nga tag 20,000. Di ba? Lingay mong tupad. Tuo ka. Tuo ka. Na kada nimo palit og ticket, i-times yung 100. Tuo mo na. Unsa may premyo sa tao para aning atong raffle ticket. Nanas atong screen, unsa may premyo diha. First prize 500,000 o sa kabuok. Second prize 100,000 5 kabuok. Third prize 50,000 8 kabuok. Daghana. Unya consolation prize 15,000 40 kabuok. Daghan na ba na? Jutay pa. Daghan na, pero di jud ka mataghapan ana. So, pagtagap nga daghan sa gayo ang atong mga tickets sa pagkakaroon gani 7,993 na ka-tickets ang atong nahalin. Pakpak. Naapag yung 45 ka pledges. Unya 11 ang na-remit, napay 34 nga wa pa ma-remit. Tag 20,000 sa kaning 45 ka gitawag natog one-stop challenge. Nya unsa man pagpalit og ticket, ato na lang sa ning i-discuss. Unsa man? Diha sa atong opisina, diha sa gawa sa atong simbahan, diha mga ticket baligya. Nya ikaduha sa atong mga bank accounts, kaning niya sa atong screen, bank accounts nato, GCash accounts, nya pwede sad kwarta padala, dinhi lang gyud iagi aning mga ngan og mga accounts nga atong gipakita. Ayaw gamitan ng wa dinhi sa atong screen kay masaag unya. Nya naa sa roy galakaw-lakaw nga mga tawo nagdag mga tickets gibaligya kay ato sa na silang gitugutan nga mamaligya atos mga opisina, kompanya, mga eskwelahan tingali, mga silingan, pero siguro alang gyud nga kasaligan ang naong sa taong imong gipalitas ticket. Ayaw ng mga sigahog mata siguro niya kanang hait kay kapapangig. Okay, basig. Dili na kaabot din Ako lang ning gihisgutan kay mao man ni ang makaayo sa atong simbahan karon.
Ug unsa may atong mga project nga gitagan-an ani? Una, ang atong bell tower na natay hapit na mahuman, murag 65% na ang or 70% na ba pintal na lay kuwang ana tingali niya ang atong adoration chapel. Murag naa na sad na siya sa mga 50% ang nahuman ana niya. Ang atong CR, bagong CR diha gyapon ubos sa bell tower, naa sad na tingali siya ros mga 10% ang nahuman niya. Sunod ang ato mga lingkuranan, ato ning ilisan, ato lingkuranan. Lingkuranan nato kana siya raw pa lang na nga design, pero napanay mga kuan na improved katong actual na gyud. Pero mamaura nang gitas ununa. Maghimo sa tadihag mga 90 tingali kabuk more or less ka mga bag-ong lingkuranan. Na naman tay 3C nga pila to 9 kabuok nga nakadonate na nitong niaging pag-solicit nato para repair unta diha tag 55,000 i-appeal nato sa kwintada unya sa mga mudonate unya kana sang atong buta pomero diha hazard naman kay na ato na sana siyang gubon niya atong ilisan og Walk of the Apostles. Tanawa ang naong ana di ba nindo tanaw no bati mindot na wa na nay itis langgam diha. Di na tamatuan inig kamino nato, di na tamatuas iti nya dili na sad na muali sa atong simbahan, labaw tanan di na ta mahulgan, posibleng mahulgan ana mga sin nga nagbitay diha kanang mga trusses nga gipangtaya nagmaayo padong na sad na mga hog dagkot ka diha mahulgan kag usa ka mga duha ka dangaw anang puthaw dito mauhog si imong nya ang pari pag maatlan isa kay may tabo so di ka babaw kataas nga 5-story na equivalent nag 5-story building nya mahulgan kagikan dito padong na nimo o katubang sin nga nagbitay ron diha nga sige ra baghapak ang hangin magtingog-tingog na malaksi na nya maglupad nya moigo si imong liog nya ang maatlan mga lektor ato nga to na ato na siya diyang imon gasto gyapon na so kini mga kaayuhan man di na to hunahuna natong kaugalingon kitang mga territorial parishioners o kamo mga online parishioners ala palitag ticket unsa man say gikinahanglan ros Pilipinas impeachment o paghiusa sa mga leaders kana nga ngato untang Congress ang atong legislative ang atong executive ningkamot unta nga magkahiusa sila dili magsigig away mag-impeachment unsa hinuon nga kalisod aning atong kahimtang karon kadagko aning mga kwartang nangawa kadako na sa atong utang niabot nag 19 trillion ang atong utang unya mag-away pagita pareha na bang banag asawa dako kay mog utang unya mag-away pag yun mo makabayad mo sa inyong utang dili paghiusa tanawag asa mo magkahiusa asa man ta magkasinabtanay dili asa ta magpadayon og away impeachment man noon nako unsa man sila kamabaw ba og gugma aning mga tawhana giilik man ta ni nato sila mura mag-proud kay sila nga ma-impeach mamakpak pa kay na-impeach na sa di pa man to impeach di mura na-decide na nila nga na ay probable cause nya ipasa na sa plenary namakpak mo nga i-impeach ang vice presidente nga gibutaran og 32 million pagkataphaw og hunahuna aning mga kongres mag-uol unta ka isip Pilipino ba mag-uol ta nga ang atong gipili nga vice presidente ang ayan di ang i-impeach kaguol ana pangitaan ka natong paagi nga makuano mahilot-hilot og tinuod man na pero nagduda sa kung dili tinuod nga angayang i-impeach ang vice presidente sa mga nahitabo lang karon sa iyang gibuhat di jud ko motuo ana personal na akong conviction nga naman
confidential fund imong i-accuse, unya salin nga wa magtakdo og ang amlak imong i-accuse, pagkamabaw, pagkataphaw. Kung siya pa'y hinungdan nga nawa tong mga kwarta sa flood control nga 1.3 trillion sa Bana-Bana, kadtong Maharlika Fund nawa nga mga 250 billion, nawa kadtong mga kwarta sa PhilHealth nga 60 billion ang wa gyud mauli, kadtong mga Maharlika ang sa patong uban ang program fund nga gipamutang ang program fund, gibalhin sa ang program fund nga mga 800 billion kuno nya nawa lang, wa nay nakit-an. Kadtong atong gold nga 29 tons gibaligya nga mga 130 billion batoy halin ato nga wa say kwintada hain to padong. Ang tao nga responsable ato maoy angayang i-impeach kay purting dako ag damage adto sa atong nasod. Kana manong confidential fund nga way klaro nga basihanan, kana manong salin versus amlak, way klaro gyapong basihanan, lalisonon pa kaayo. Kadtong nangawa ang kwarta din agito lalisonon, naay 18 Marines nga nisulti, dili imbestigahan, naay Gutisa nga nisulti, naay Saldico nagpadagi og mga pictures, nagsulti wa imbestigahe. Karon nisulti na sa Romualdez nga dili siya mga mastermind. Sa ato pa nahibaw siya kinsay mastermind. Atong imbestigahon kinsay iyang nahibawan. Kana mao nay angayang i-impeach og impeachable man na siya. Dili ang vice presidente nga questionable kayo gamay pagyug kayong amount. Hain naman ang atong gugma para sa atong nasod. Tungod kay wa na tagiyahi sa Espiritu Santo. Kanirwang ako mga critics dayog ingon namulitika ka Father. I am very concerned about the justice and morality sa atong nasod o kitang mga Pilipinos. Mao nang ihisgot na kong politika kay kanang galingko dihas politics nato karon sa gobyerno, mga Katoliko man na kasagaran, hain naman ang ilang Espiritu Santo, hain namang ilang pagtuo, paglaom o paghigugma sa atong doktrina sa simbahang Katoliko nga magpadara man sila anang kwarta. Si San Pedro o si San Pablo giopirag kwarta, wa mo dawat, giopiran og mga baka, mga pagkaon, wa mo dawat, ihatag nas Ginoo. Ako sad og inyo kung opirag kwarta dili sa kumudawat tingali. Unsaon man nako, ingnon nako ipalit na lang nag raffle tickets kay para na simbahan. Pero imo nang ihatag nako personal, ako usa nang timbang-timbangon. Kay ako ra man sa nang ihatag para sa simbahan. Mao na ang gugma matud pa ni Kristo, ang nahigugma kanako, nahigugma usab sa amahan, ug ang akong amahan mahigugma kaniya ug maghatag sa tanan nga naa sa amahan. Last na lang lingi sa imong tupad. Ing nahigugma kanako. Mangutan ay nahigugma kanako. Kinahanglan ta magpangutan anay. Kay wa na taroy paghigugma ay away to the max. Gabi namista ko dire. Namista ko sa usa sa ato mga parishioners. Kay pista lagi ko no. Lakaw anang nga ang hagipot kayong dahan, maurag ito'y agianan, di magiag motor gani. Ngit-ngit pagyod. Di ay kural diri, di ay kural diri. Kana ra yung agianan nga wa gay kaabot usa ka dupa. Nganong ingon ana man ang ato makinaiya dinhi kitang mga Pilipinos. Nganong di man nato ihatag ang dako nga lugar nga kung dunay sunog nga mahitabo dito, di man gyud kasud ang bombero, di kasud ang ambulance ug naay mga emergency. Nganong wa man ta maghuna-huna ana? Arang-arang na lang kay kanang atong na-marking diya sa tubangan nato ning giveaway na sa atong mga vendors, nabuutan na sila, pwede na sila mga matay. Pero di pa naigo, napatay daghan kay diring lugar nga di gyud maso, di lang ni dinhis Compostela, all over the Philippines. Daghan kaayo nga alihan gyud ang iyang mga igsuon nga tuas unahan.
alihan sa iyang koral, alihan sa iyang balay. Di jud ka maghuna-huna unsay mahitabo didto nila, moingon ra jud kang bahala na sila. Mao ni ray gibati sa atong Congress. Bahala na mo diha. Basta ma-impeach lang gining among gustong i-impeach. Kaluoy nato na atay mga leaders nga ingon ani ang makita. Hain man ang gugma. Nahigugma pa bata sa nasod? Nahigugma pa bata sa mga Pilipinos? Nahigugma pa bata sa hustisya o tinuod nga kaangayan? Ato nang i-question. I-review nato ng atong wording sa atong bayang magiliw. Pambansang awit, ang mamatay ng dahil sayo. O ang mamatay ng para sa ang sama na sa pagsulti. Basig, imbis ang mamatay ng dahil sayo, ang pumatay sayo. Daghan man kay nangamatay sa flood control nga way klaro. Daghan naman kay nangamatay ron sa ato mga masakiton kay wa nay budget ang PhilHealth. Di naman dawaton sa ospital, hapnigo naman lang sa daplin. Wa na may budget.